Ano to hambal niyo, haw? Jadi na? Uy. Suko. Haw? Kapang tripping lang ka mo? Mamalit ra magumiglata pero amig ingon ana nga imong isda lata. Oo, mo na yung mong ingon. Oh. Diabetes tingan ta? Bulak na pod. Ato usang adlaw natulog ko diri na napoy bulak nya karon na anapod. Makit-an gyud na ako nang masig paminuang na kung matulog ko diri butangan ko bulak sa uluhan. Ako gyung kuhot kumuton. Kasi pagtuon nila patay ko nga butangag bulak sa uluhan. Na ano ni man? May magyapon ka bakal sa akon nga isda. Pres ka paghani niyo? Ga pula na ang mata. Daw ay tulog nga isda ba? Isda! Isda ka mo da! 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 Isda! Isda! Isda maron. Matay murag mabusog man ko aron. Isda ka mo da! Palit guro ko ay. Isda ka mo da! Isda! Pagpila na yung isda. Pwede ko mulantaw kay akong isudan. Bakal ka, boss? Barato lang ni. 100 ang 1/4. Pagka mahala po ng isda 1/4 o sa gatos. Unsa man din na isda dili mahurot. Base niya nagkatong isda nga. Pula nagmatangaw murag way tulog. Hindi Gapula niya iya mata tungod kay isa na sa kabulan kakatulog sa rep. Kabut-butunan ni mga hilunggo. Nabaday isda ang matulog. Sa mana gadadalag banig. Dri. Ari beso? Pre sikapan ni kayo? Natulog ito ud. Kamahalan ni isda. Uy. Mo diya, palito na mo. Ang guban yung lata, di ako paliton. Di lang ko mo palit ana. Ako diya, palito. Lata. Ay kagago man sa ilaman. Ingon sila nga lata ko na yung isda. Namoy break ang lata diya. Ano bang may mga guba ba? Kana bagay yung mga latas tapa, latas gatas. Ano ba? Palito na mo. Lata ba lata? Wa ko lata diri. Pero lata naa daw. Isda niyang baligya. Lata. Ginoy. Di ban isdang lata ang gipangitan oy? Lata man. Rabang guba nga lata ang gipangita. Oh. Unsa yan maligya lata? Ay di nga kung palitan mo isdang lata. Taw sila nangita og lata. Basig mo palit na sila. Kisko ari Ay di po taman ni sa ilaman. Ano to hambal niyo, haw? Jadi na? Uy. Suko. Haw? Kapang tripping lang ka mo? Mamalit ra magumiglata pero amig ingon ana nga imong isda lata. Oo, mo na yung mong ingon. Oh. Diabetes tingan ta? Ay kasuko ana. Kilunggo na bagay day. Kalmarago? Ano, mabato ka mo sa akon? Iskan dua ka mo, huwag ko nadlok sa inyo. Si bato. Ang among paliton lata man dili man bato. Oo. Unsa? Biya naman. Eh, ano no gusto niyo? Mamainit ka mo? Oh, may dalang ininit. O usa pa init kayo no ngano mamainit man may. Wala tara man ang gidala po. Gani, nga mamalit ra miglata. Oo. Ano man ni sila man? Huwag ko nakaintindi sa ilang pinahamba. Unsa iskindi? Diri na mamainit taon niya karon iskindi na po. Ang hambal ko, huwag ko nakaintindi sa ginahambal niyo. Hindi ice candy. Ay na, ano man sila man?
Wa kuno siya kasabot sa tuwang gisulti. Wa sila kasabot. Ano way ko sabot? Ay, kabasto sa inyo? Nya masukuday ka. Kung wa kasabot na mo. Ay, doon sa. Unsa na dagon ilang sabot na goy kay so ginawa nang sabot si Lunggos ha? Ani. Wa kuno siya sabot. So wa siya kasabot na to kay wa siya sabot. Mo dagway na. Di, mabato ka mo? Biskando ka mo, way ko na, drok sa inyo. Suko ka. Gusto nyo, Ka? mabuklan? Lan? Lain na ni ba? Ay na ning paminaw ba? May kami kumbal di buklan. Kanamay lata imong naong. Nga ako gisampal ni ko ha, cellphone lang gani ang gintanaw ko, gisampal ni ko dayo. Yan ba kay gusto ka buklan? Pasalamat gani kay wati kasuntukan. Nagtanaw lang gani ko sa cellphone kung ano ang oras. So gusto ka buklan kay buklan. Buklan gyud buklan. Gikulangan pa kay ito. Mapulit na lang ko. Ay. Libod-libod mo isda, basig lata gitoon nimo isda. Lato! Lata mo da. Palito na mo. So, what's up mga kadarag? So, shout out ni Rudy is Camiguin Jr. Shout out ni Molods. Then, shout out po sa Glenn's channel. So, God bless imong channel, Glinda. So, thank you sa pag-support ani YouTube channel. Then, shout out po din ni Maria Faye Mides. Then shout out ko din ni Jaira Kaday. Salamat sa paglantaw nimo sa mga video. Then sa shout out ko ni Bangsi Mix Vlog. Then shout out ko ni Alden Orpina. Salamat sa iyong paglantaw sa mga video. Og shout out. Og shout out dahil ni Mayamban Marvin. So salamat sa paglantaw sa among video. Og shout out diyan ni Nadyak Ansuntok. So salamat Nadyak Ansuntok. Og shout out diyan ni Alex Sumailo. Og shout out kay Guitar PX. Shout out kay Radix TV. Salamat sa pag-pusong video. So muna mga kadarag, so thank you so much inyong pagtanaw sa among mga video diri sa Kadarag channel. Then shout out sa tanan nga nagtanaw ani nga video. So kung wala pa ka naka-subscribe, kung usa ka sa mga nagtanaw ani nga video, then wala pa ka naka-subscribe, i-click na ang subscribe button sa ilalom din. Then i-hit ang notification bell para ma-notify ka kung naami bago nga i-upload nga video. So mura na mga kadarag. See you sa sunod na mga video.